Pipila ka mga residente sa Samal Island ang namobrema sa kulang nga supply sa tubig. Hinon ang pondo alang sa bulk water supply project aprobado na sa City Council. Atong sayro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sumala sa Igacos Water District, nagkaproblema sila sa tubig no, sa Samal Island, Davao del Norte. Tungod, mikunhod ang water level sa ilang tinubdan. Atong sayron. Sa Samal Island, Davao del Norte, kamatikdan ng mga container dumpling sa krasada sa Barangay del Monte, Samal District. Naglaray na paingon sa mga barangay sa Kaputian District. Nagpaabot lang ma'am sa katong delivery good. Katong sa city ata. Sa kadugay na ni ma'am. 5 months na ni diri ma'am. Nagpaabot ang mga residente sa rasyon sa tubig sa Bureau of Fire Protection. Agas di kay tungod kay di kasporta ang sinutan. Ting init ko bay ulan. Gabi inamatod pa kaayo moagas ang tubig. Ang mulo sa mga konsumante kada adlaw mapulaw sa pagatang nga moagas aron makapundo og tubig. Mabilar kanang usay walay agas sa adlaw nya sa gabi mo agas. Ya dagan po may manalo dire. Yung usay style kamong aglihan daw ang kwentador para may makatubig. Kaya di man mo saka sa balay. Iso sa kayo kay kinahanglan mo gid sa matag adlaw. Sa Barangay Bandera, Kaputian District, libre nga gakuha og tubig sa tubod. Ang tinubdan niini spring tubod. Dinhi na mismo nagalaba ang mga residente na binatong mga taga Kaputian. Dinhi na po sila nagakuha sa ilang supply og tubig nga libre. Ang pipila sa mga residente dinhi na gyud gakuha sukad. Apan katong apektado nga ginaserbisyuhan sa Water District mulugsong dinhi aron makasalod. Pila ka baldi inyo kaon? Anong diri mo makuha? Dire mi ko kay wa may laikuan. Kay ang Water District wala man ni awas. Gipangutana sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang water provider, ang Island Garden City of Samal Water District, kung anong ingon ani ang kahimtang. Mostly sa mga water sources nato sa under sa water district nakasinati og pagditlit sa ato ang water level. Sa part sa water district, padayon lang ato ang water rationing in coordination sa local government unit sa Igacos. Sila itong nag-provide na ito tanker para sa water rationing ng aning mga affected barangays. Sumala ni Vice Mayor Richard Gindolman, isip palungtarong solusyon, giaprubahan na sa City Council ang 100 million pesos nga utangon sa syudad sa Land Bank alang sa bulk water supply project sa Kaputian District. Kuhaon ang source sa falls sa Barangay Tagbaubo. Sa bahin ni Mayor Toto Reyes, butangan nato og dagko nga tubo para tanan halos sa Kaputian District mabutangan nato og kanang dagko nga tubo nga makaabot jud sa matag barangay. Potable water yun siya. Moagi sa filtration tapos moto ipadagan sa matag balay. So posible nga mas makatipid ang ato mga kaigsunan kay dili na mo palit og mineral water nga ginabaligya. Sara, karon nga wala pa na no natukod nga proyekto ang mga residente sa Samal magagawan ta lang una sa rasyon sa tubig. Ang gikabalakan sa Water District ilabi pa nga dunay gipagula ang pag-asa nga El Nino alert nga dunay dakong posibilidad nga makasinati og El Nino karong bulan sa Hunyo hangtod Agosto. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.